Midusog demurrer to evidence ang kampo ni Belia Ruby Santos, ang akusado sa pagkidnap o pagpatay ni Ella Joy Pique, pipila ka tuig na ang nakalabay. Gusto sa mga abogado ni Santos na maabsilto ang ilang kliyente sa mga kasong giatubang niini. King Perez o Ginlimi. Tataw sa dagway ni Belia Ruby Santos na ibalik na sa normal ang iyang kinabuhi. Human makapiyansa sa mga kasong homicide o kidnapping, kapin usa ka tuig na ang milabay. Human pasangiling na lambigit sa kamatayon sa 6 anyos nga bata nga si Ella Joy Pique. Gibutyag ni Santos na busy siya sa pagtambong sa kalihukan sa simbahan ug sa pagtungha og balik. Ay, kuha ng good caregiver, kanang hairstyling, make-up, mga inana. Kaganiha uban ng iyang abogado, ilang gifile ang demurrer to evidence sa mga kasong giatubang sa sala ni Judge Esther Veloso sa Cebu City RTC Branch 6. Subay sa maong gidusong demurrer, gikwestiyon ni Atty. Ramesses Villagonzalo, abogado ni Santos, ang pamaagi sa prosekusyon sa mga ebidensya batok sa iyang kliyente. Pinaagi sa demurrer, mahimong maabsuelto si Santos. The DNA examination was suppressed. They presented witnesses nga doubtful kaayo ang credibility. There was a flaw in the implementation of the search warrant. There was a coaching by the counsel of the child witness. Matudsab sa abogado sa prosekusyon nga si Atty. Inocencio de la Serna na usa ka legal nga katungod ni Santos ang pagdusog demurrer. We firmly believe that we still have a very, very strong case. There were 4 witnesses with respect to the abduction who positively identified the accused in this case. Para namo, the people's case is based on a frame-up. Oo, naman ko na, oy, gisalig na ko Ginoo. King Perez, News 5. Di kasabo ni Archbishop Jose Palma ang nahimong pamahayag sa maternity hospital nga way na itong pagplaster sa bata sod sa nursery room sa maong paanakan. Din imbis protektahan ang bata, gipasakitan na hinoon kini. Nang hinaot siya nga musulti sa tinuod ang hospital, inguman ang nurse nga nagbuhat sa ingon. Nasayran ang abogado sa maternity, mi pagawas og statement nga way na itong pagplaster sa bata ug iyong gi-edit ang ulagway sa bata nga gi-post sa Facebook. Sad enough, mga bata who would be victims to kind of cruelty, but more sad if the people are doing this are supposed to be the people who should care for them. No? So mo lang yun nga unta, we should try to remember for whatever thing we do, we influence others for better or for worse. Nang hinautsad si Palma nga mahibaw-an dayon kung kinsa katong mga nalambigit sa pork barrel scam, subay sa mga nanggawas nga listahan sa mga magbabalaod nga gingong nalakip sa maong issue. Gingong nakahatag og kalibog sa simbahan ang hitabo, gani wa sila masayod kung si kinsa ang angayang tuhuan. Mao nga nanawagan siya sa tanang nalambigit niini nga mutugan sa tinuod og dawaton kung unsa man gali ang silot. Nasayran nga adunay nagkalain-laing bersyon nga na police list. Yeah, right. Sometimes I begin to doubt how much of this is machinations of those who want others to be convicted, others not. No? Ang atong point is, as we usually say, the truth will set us free. Nadungagan na sab ang ugbag-ong tig-alagad ang simbahan human maordinahin ni Cebu Archbishop Jose Palma ang 7 ka mga bag-ong pari kaganina. Leslie Caminada Vestil, Sugin Lining. Uban ng kaparian sa Archdiocese sa Sugbo ug ni Cebu Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal, gipanguluhan ni Cebu Archbishop Jose Palma ang ordinasyon sa 7 ka bag-ong pari kaganiha sa Cebu Metropolitan Cathedral. Nang hinaot si Palma nga unta makita sa bag-ong mga pari ang importansya sa Espiritu Santo ngadto kanila, diin dinhi nila makuha ang gahom alang sa pagpangalagad sa uban pinaagi sa tabang sa labang makagagahom. Very important reminder, unta angay kita sa Ginoo nga maayong magbalantay. We came not to be served but to serve, no? Pagpaghatag atong kagaling. Sagol ang gibati ni Father Gonzalo Candado paghuman sa seremonyas bisan pa man nga nakabut niya ang pangandoy nga mahimong pari. Doon nagihapon siya kabalaka tungod sa bag-o niyang responsibilidad. Well, di kita kadinay nga doon nagyoy kalipay. Pero doon ay bura og mixed feelings, no? Lipay
the same time dunasay murag unsa kay dagan, no? Leslie Caminade Vestil, News 5. Usa sa mga nabulahan sa Adopt a School program sa US government mo ang usa ka tunghaan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Jinky Bargio, Sugin Liming. Naabta namo kining mga sundalo nga sakop sa 374th Engineering Squadron nga nakabase sa Hawaii nga namintal sa mga koral dinhi sa Boyong Elementary School sa Barangay Maribago sa siyudad sa Lapu-Lapu. Gawas sa pagpamintal, dunay uban kanila nagtinabangay sa pagpanday ining duha ka classrooms nga ilang idunar sa maong tunghaan. Gipahigayon sab kaganiha ang groundbreaking ceremony alang sa maong proyekto. Matod sa Philippine Air Force, nakig-alayon kanilang Amerika sa ilang kabubuton nga makapadayon sa Adopt a Classroom program. This is part of their project to help out and to reach out as part of our bayanihan. Matod sa project manager sa US Air Force nga mitagan na ang US government ug pondo alang sa maong proyekto. Matag tuig, mubalik sila aron sa pagpatuman sa lain-laing proyekto sa nasod. The funds for the project came from the U.S. government, directed through the Department of the Air Force. Alang sa DepEd Lapu-Lapu City Division, dako kinig tabang kanila labi na karon nga napugos sila sa pagpatuman sa double shift policy tungod sa kakuwang sa classrooms. In order to address the classroom shortage sa among nga eskwelahan, nag-adopt me og double shift policy. Jinky Bargio, News 5. Wa makumbinser ang Interagency Task Force sa report sa Cebu Maternity Hospital nga way plaster ang baba sa bata sa original nga hulagway. Ang Cebu Maternity Hospital misumiter sa ilang ikaduha nga report sa ilang himo nga investigasyon sa reklamo. Ryan Soroti, Sugin Limi. Kung matagbo sa may matagbo, especially sa human rights, that is a human rights violation. Wa matagbo ang Interagency Task Force investigasyon sa maternity hospital sa pagplaster sa baba sa bata sud sa nursery. Karong hapon, misumiter sa ilang 2-page institutional report ang ospital na subling mihimakak sa insidente sa pagplaster. Di sa matawag na incident report ang gisumiter sa maternity tungod kay kuwang kini sa mga detalye o chronological order sa mga panghitabo. It is our firm conviction and we do trust that our nurses did not put the plaster or could they ever think of putting a plaster on both the upper and lower lip of the baby. Ang National Telecommunications Commission misusi usab sa mahulagway nga giingon sa ospital nga maniobra aron dunay tape sa baba ang bata. They will email that to me, no? And I will compare that with the Facebook account. Then there is Photoshop, no? Whether it is altered or manipulated, no? Nasagmuyo ang pamilyang Nubal sa report kay gikwestiyon sa tigduma sa ospital ang katinuod sa picture sa bata nga mikatap sa social media. Matod sa aman sa bata nga si Ryan Nubal, di nila mahimo nga magtumutumo og pasangil. Andam na usab ang pamilya sa pagpasaka og tukmang sumbong batok sa maresponsable sa hitabo. It would be very illogical for us to actually put tape on our baby to fabricate such a story. Karong Biyernes ipaday ng investigasyon sa Interagency Task Force, din ila sab ipasupina ang mga taga-maternity lakip na ang mga nurses nga on duty sa hitabo. Ang tagrata og kuan nila og ma-summon nga opinion or invitation nga mapil siya karong Friday. Ryan Sorote, News 5. Ubaw kadto naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Miyerkules, Mayo 21, tuig 2014. Kini si Frank Balilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod lang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, Aksyon!